pila ni Kristo mayong buntag kaniyong tanan. Happy Sunday mga igsoon. So karon mga igsoon, aduna na pud kita ipaambit o isang yaw mahitungod kini sa pulong sa Dios. So atong pagahisgutan mga igsoon no, ining propeta, ang pagka-propeta mga igsoon no. So karon daw mga igsoon no, aduna kitay ah gigala din ha nga dili katoliko. So ang nahisgutan na mo no kay nag-discuss nami ato ang mga nangaging sa atong bulana man siya no nga nagingon siya nga pagkahuman daw pagkamatay daw pagkawala daw sa mga apostoles o mga propeta, so naputol na daw may no. So mo na karon may no, so ambot kung sa iyang reliyon. So basta dili siya katoliko may no nga ang ila daw founder is buhing nga propeta. So mo na atong paghisgutan mga igsoon no, bro, buhi nga propeta o nagpaka-propeta mga igsoon no. So may napipila din na nga mga nagtukod og mga simbahan, nagtukod og kanang sikta nga sila daw ang gisugo sa Dios o nagpakita o nagparamdam. So mo na migson no. So mo na nga matawag nga mga nagpaila sila nga sila day mo padayon sa naputol nga mga obligasyon sa atong mga propeta o sa mga apostoles mga igsoon no. Pero mga igsoon atong pamalandungan ug atong tukiyon dinhi sa balaang kasulatan ng Biblia nga nag-ingon din ha mga igsoon no, dina sa Lucas kapitulo 16 bersikulo 16 mga igsoon nga nag-ingon din na ano. So atong basahon mga igsoon no para mas klaro ug makita usab ninyo no. So Lucas kapitulo 16 bersikulo 16 mga igsoon. So nga nagaingon din so atong i-highlights para mas maklaro. Ang balaod ni Moises ug mga sinulat sa mga propeta hangtod lamang sa panahon ni Juan nga mangbubunyag sukad niadto gisangyaw ang maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios ug nakigbisog ang tagsa-tagsa sa tao sa pagsulod nini. So unsay gingon dinhi Migson ug unsa ang pagpasabot dinhi Migson no? Kutob lang kang San Juan mambubunyag. So naa pa ni sa first century mga igsoon no. So kana atong pamatudan nga wala nay lain nga mga propeta nga nagpaka-propeta mga igsoon no. Kay sumala bitaw mga igsoon nga kining sila nga nagsigi sila og angkon nga mingon sila nga nakikita ang Dios sa damgo nagana unsa nalay isulti misyon kay sila day buhi nga propeta o mogen nagtukod sila o nagfounder sila sa ilang sikta nga ilang gimugna misyon no. So samantala misyon no nasayod kita unsay giingon dinha sa Mateo 24 misyon no, sa atong basahon misyon no. So Mateo 24 bersikulo 24 mga igsoon. So unsay nagaingon dinhi misyon, kay manungha ang mga mini nga Mesiyas o mga mini nga mga propeta magbuhat sila mga dagkong milagro o mga katingalan aron pagpasalaag bisan sa mga pinili sa Dios kung mahimo. So mo ni magsuno ang mga propeta katong nagpaka-propeta migsuno katong mga nag-founder o nagtukod sa mga sikta o sa mga reliyon karon migsuno tugyatagan usab na sila mga gahom sa mga demonyo migsuno nga makapaayo na sila og mga masakiton o unsa nang mga milagro lang gibuhat migsuno. So mao na nga atong pamalandungan nga moabot yun ang daghang yun moabot nga mga mini nga mga propeta o Mesiyas. So, mao na atong bantayan mga igsoon no nga dili gayud kita nga mutuo dayon ni ana sa ilaha mga igsoon no, nga masangyawan na ka makuha na ka mutuo dayon ka igsoon before ka nga muhawa sa pag kung katoliko ka igsoon nasangyawan ka before ka muhawa igsoon no, mangutan na usa ka sa pari ba diha o sa mga sinugo sa pari igsoon no. So, susama sa mo mga CFD mga igsoon no. So mo na nga para dili ka malinlang may igsoon no. Kay di na may igsoon no, dili ug dili gyud na maputol ang mga apostoles o mga apostoles may igsoon no, o mga propeta o mga apostoles dili ug dili gyud na maputol may igsoon no. Kay ang Dios mga igsoon sa pagtukod sa atuang Ginoo diha mga igsoon nagtukod ang atong Ginoo og simbahan, usa ka simbahan, subuti pasabot mga igsoon usa ka simbahan. And then kining nagpaka-propeta o mga mini nga mga propeta mga igsoon nagtukod sila. So buti pasabot mga igsoon no, ni sumpaki na sila sa Dios kay mismo ang Dios mismo nagtukod naman siya og simbahan. Sige ingon niya diha. So atong basahon mga igsoon no, ang giingon niya diha sa Mateo 16:18 mga igsoon nga nag-ingon diha ang Dios nga busa sultihan ko ikaw si Pedro ug ibabaw nining bato tukuron ko ang akong simbahan ug bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntong nini. So klaro man no, ang mismo ang Dios nagtukod ni ana og usa ka simbahan kay nag-ingon man siya tukuron ko dili tukuron ko ang mga kung dili tukuron ko ang akong simbahan. So isa lang maigsoon no. So kina maigsoon no, kanang gingnan niya si Pedro maigsoon no mo na ang usa sa apostoles ug kana maigsoon no nag-ingon diha nga
ang Dios diha dili gyud na mawala ug di gyud na maputol tungod kay mag-uban ang Dios hangtod sa mahuman ang kalibutan mo mahuman ang kalibutan minsan no. So atong basahon minsan no diha sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 20 minsan no. Nga nagingon dinhi nga so atong highlights nagingon diri ug tudloy sila sa pagtuman sa tanan akong gisugo kaninyo ug hinumdumi ako maguban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. So mo na mig no katong mga propeta o apostolis mga igsoon dili ug dili gyud na siya maputol tungod kay mag-uban ang Dios hangtod matapos ang kalibutan may no. So klaro may no so ang ilang kanang mga nagpakapropeta din ha mga mini nga mga propeta nga miingon sila nga naputol na daw sila daw ang buhi nga propeta. So mo na ang atong kuno sa unang sita sa tumig no ang mga propeta kutob lang ni San Juan mambubunyag mingon. So apan nato dinhi mingon napamatud-an nato din nga dili ug dili gayud na siya mawala ang kuan man no mawala ang pagpuyog sa Dios mo lang di gyud na siya maputol mingon no. So dili may no mabantayan nato usab mga igsoon no nga magbantay gyud ta kanunay mga igsoon no kay sumala dinhi sa Mateo 24 4 ug 5 mingon no. So atong basahon una mingon ug atong ipasabot no. Nga nagaingon dire si Jesus mitubag pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa kay sa akong ngalan daghang tao ang muanhi sa nga magingon ako ang Mesiyas ug ang daghang malimbungan so ug daghan ang malimbungan. So klaro may suno unsay gingon dinhi nga nagingon ang Dios nga magbantay kita no magbantay kita kay ayaw dili daw ta magpalimbong kay daghay magingon nga gidala ang pangalan sa Ginoo ug siya ang Mesiyas. So mo na klaro may suno gipabantayan gayud no nagingon gayud ang Dios nga magbantay kita sa mga mini nga mga propeta o mini nga magsasangyaw mga igsoon. So una nga inungdan mig sunong anong nanaghan ngayo ang mga sikta karon o daghang kay reliyon mga igsoon tungod sa kwarta mga igsoon no klaro og dayag mga igsoon mabasa nato sa Biblia nga tungod sa panapi mga igsoon no. So atong basahon dinhi mga igsoon no sa 1 Timoteo kapitulo 6 bersikulo 5 mga igsoon 5 og 6. So nangaingon ni musampot usab kini sa walay hunong nga panaglalis sa mga tawo nga dili makasabot ug wala pa magbaton sa kamatuoran. Nagdaon sila nga ang reliyon usa ka paagi sa pagpadato. Hinuon ang reliyon makapadato gayud pagayo sa tawo kung siya kontento lamang sa anaa kaniya. So klaro mig no maong kining mga pipila ka mga dili katoliko nangandoy gud sila nga ma-founder o magtukod sila og simbahan tungod kay number 1 mga no ang kwarta mga no kay ang uban niya ni ang pipila ni magakolekta mag og ikapulo mga so mao na to ang bantayan mga igsoon nga pinaagi sa atuang pasimang sa Dios no kinahanglan nga dili kayo kita palimbong. So kung magunahuna man kami masangyawan man kami sunom before kamo balhin mangutana ka una sa pare or sa mga isip nga mga kailan nimo nga mga Katoliko nga adunay nahibaw-an kamay magsuno. So mao lang kato meg ato may ato ang pagpaambit karon nang hinaut kita nga unta aduna kamoy gamay pagtulunan na katunan may tungod sa pulong sa Dios o pagtulunan isip Katoliko may sunyo. So subliyon ko pag-usab maayong buntag kaniyong tanan ug dalaygon ng Dios. God bless.